Mga bay, di ara mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. For the first time, sukad nagsugod ang buwan sa Mayo. Nakit-an na og usab ang mga bus ug truck nga nangagi sa iconic San Juanico Bridge ngadto sa Leyte. Nahitabo ni sa gihimo nga dry run kagahapon sa Department of Public Works and Highways o DPWH didto sa Region 8. Nahuman na ang mga gibuhat nga retrofitting aron mas mapakusog o mas strengthen ang integridad sa estruktura. Unya mga bay, aduna pay rainbow nga mitungha sa aktibidad. Ang tan-aw sa kadaghanan kay usa to ka sign sa paglaom. Paghuman sa daghang bulan nga nahasol sila tungod sa 3-ton load restriction. Gipatuman man guding restriction sa San Juanico gikan pa ni adtong Mayo. Katong target nga load limit nga 15 tons ang kapasidad gikatakda nga ipatuman karong Biyernes, December 12. Sa laing bahin mga bay, kinahanglan ni ipabalhin ang duha ka gatos nga hayop sa usa ka animal shelter ngadto sa Davao no. Gihatagan sila og deadline nga hangtod sa katapusan aning tuig. Nag-issue closure order ang local government sa Happy Animal Club tungod sa ilang nakit-ang violations didto. Apil na dinhi ang baho, saba ug walay klaro kunong waste disposal nga gireklamo sa mga taga didto. Katong 2014 gitukod ang maong pribado nga animal shelter nga naga-rescue sa mga gibiyaan o abandoned nga mga hayop sama sa mga naigo sa dalan ug sa mga adunay sakit. Ang problema, wala pa makakita ang animal shelter ug balhinanan sa mga hayop. Talaga, hindi pa kami nakahanap. Tsaka wala po talagang enough funds pa para makahanap ng bagong lot. Maorasan na ron mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Verhel.